Hello mga kamangags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato pagreaksyonan ng usa ka kanta na pod o ang ilang kini nga video da ituod ang gikuha ni bali o gi-upload ni nila sa ilang pag live streaming sa Facebook page nila atong niaging Sabado. Atong pagreakan karon kung unsa ang ilang pagkakanta ani o sa ilang pagkabra ani. Kini nga kanta mo gikan ni sa kanta ni Zia Quizon. Kini nga kanta mo ang Ako na Lang. Taw-taw na po niya 11 years ago naman siguro ni nga kanta ni sikat ni atong niagi mga katuigan. Atong tanawan pud kung unsa ang ilang version o nindot pagid kayo. Di ba? Sige din nato magdugay. Pero sa uban nga nasa sa atong channel karon nya nakita ka kung pa ka naka-subscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa tanan ng video ng atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ka na YouTube di sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Wa naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Diretso na lagi kanta lagi nga na pa si Francis o pagkagawas pa. Pagkasadyang wala kang magawa, isasayang bawat oras sa wala. Okay. Hala, na-search na lahat sa internet. Naubos na ang load sa kakatext. Naghihintay ka lang na may makukulit. Okay. Ulit. What are you waiting for? for? Kanindo ni nani gini dyan lagi ni Charged. Call my number, knock on my door. Sa pagsugod mo lang ganiya atong nakita nga papakarindi gali diretso na day tugtog sila Chino si Charbali. Matong na naglisod nga si Francis og gawa sa ato mo nang murag nakuan si Francis pero nakuan lagi pang kay kini ingon di may nato mga likayan ang usa ka mag-live ta sa mag-live streaming ta ingon man gyud na unsay makita sa mga tao mao gyud na. Sige padayon sa ta. Nandito lang ako. Okay. How I wish you let me know. Sino-sino pang tinatawag ko muna dito lang naman ako. At kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino pang tinatawag ko muna dito lang naman ako. Okay. At kung saan-saan ka pa naghahanap, dito lang naman ako. Ako na lang. Okay. Sana tayo na lang dalawa. Sa kining pagkanta nila karon tandem gining duha gyud kini si Chin sila may practice unsay ganahan ni Char nga kanta pagkatugtugon man ni Chin. Mao ni karon nga nitabo karon sunod ang karon ngising-isir kay si Chin gali. Nindot kay paminawon, nindot kay tanawon sila ba murag normal na gali. Nang gisuot rag mga pambalay ra bali, di ba? Namalaman mo pala. Okay. Ako na lang sana. Alsito ba? Ako na lang kung pwede lang I wish. Ako na lang I guess. Ako na lang ang paborito mong mamiss. Oh yes. Hindi ko babasagin ang iyong trend. Whatever man ang gusto mong gimmick. Sabay sa jamming at kaduit mo sa gig. Astig. What are you? Sa kini nga kanta nila dapat naman ni si Chin lagi nga mag-back up man unta na siya kay na blending gali unta na ani ang sa original ani na lalaki nga mag-blending pero karon nalayo magintahay ang microphone bali
layo man ang microphone, manong wa kayo wa nato nadungog ang tingog ni Chin bali sa pag back up bali o sa blending bali. Nalayo ang microphone, diretso magud sila pag kuan gud, diretso magud dayon wa pa na plaster ang microphone. Di ba? Pero okay ka mapagkanta ni Char gyapon. Waiting for. Okay. Call my number, knock on my door. Nandito lang ako. How I wish you let me know. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Litok kayo ba? Napagkanta gali? Ising sa iyong mga lyrics gali? Sino-sino bang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Okay. At kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang sana. Ako na lang sana. Atong makita karon ba sa ila ba nga sa pagkanta ni Char karon, magngisi-ngisi ra si Char no, murag yun ani gid ang iyang pagkanta gid kan murag magngisi ang iyang dagway gali. Di ba? Oo, at mo na atong makita sa iya, enjoy lang ang iyang pagkakanta bali. So si Chin pod ini si Chin mag-gitar gyud bisan unsang kantaha, iya din na resiprahon dayon. Sabi ka mga master talented ng mga bata gyud. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Okay. At kung saan dapat ka na naka-kuan man na sila, si Chin naka-kuan man na, naka-blending bali. Layo lang kay microphone lagi. Tayo na lang, dalawa, ako na lang. Okay. Right, thank you so much. Follow mo sa ilang Facebook page o sa ilang YouTube channel. Franz Rhythm. May pamandayan sila ano. Okay. Ato na pong nadungog sila nga kini nga video bali nag live streaming ni sila sa ilang Facebook page bali. Ato nakita karon nga gani ha. Ato natanaw nga si Francis na apikiya sa paggawas bali kay nag-uot naman sila bali at para makuha sila sa dito sa anggulo sa kamera bali nila. Naglisod si Francis nga wa pa naka-ready bali sa iyang pagkuan ni gawas na bali si Francis nga naka-roll na ang kamera bali. Oo. Pero napadayon lang gihapon. Ay ba to napugnan bis masuko si Francis napugnan ng kasuko niya. Tudusap pod ang katong sa pagsugod niya kanta atong niya ganiha ni Char bali. Grabe ka nindot kayo. Oo, nindot kayo. Yun na gid yung mga genre yung mga binag-o gali. So murag na pagka R&B. Pwede gali ka nagpaminaw na itong makanta gali nga gikan sa mga hotel gali nga kuan gali. Para kang busanuba mga inanapod nga kuan. Pwede ka na Char pod. Oo, murag kontra kumpas nga pagka kuan ba? Kontra kumpas nga mga tugtog gali. Oo, pwede na ni Char. Oo, nindot garo si Char yun kuan mga unique yung mga kanta niya ba? Oo. Atong paminawon nindot kay paminawon. Tud ang kang kuan pod kang Chin pod bahin sa iyang pagitara. Ini sila duha magkatandi magini. Kay si Char mo ingon gali na ni Chin bali nga unsa nga kanta. Iya na ingon iyang si Chin bali mo ni si Praha kay ato ning kantahon karon o ato ning kanon ato na i-cover. Makuha din na ni Chin. Karon lang nindot kay pagkagitara ni Chin pod. Di ba? Grabe ka mga talented ka nga bata nindot ka nga tandim ning duha. Basta sila duha. Sila na magkasanabot kung unsa ilang kantahon kay
Dili siya full band, baka acoustic lang. Oo, nindot kay paminawon. So karon ganiha atong nakita pud lagi nga ang atong pagkanta bali ni Char, ang si Chin lang wala man gud na si tawagan ni wala na andam bali ang microphone bali, so ni so good na magudan sila kay katong kanta gid naa gid to say blending gid. Oo, kung sa original lalaki ang nagblending, sa ila si Chin mo yung blending nga na madungog ba na to kato sa katapusan ni kanta si Chin, hinay lang kaayo, di ba? Okay lang yung magka microphone, pero kakanto dapat duol tong microphone gid na sa ato nga naka live man, di ba, naglihok pa mga microphone gali ato nga gi paduol ka Chin, pero okay ra gyapon, okay man gihapon ang pagkakuha ni Char gihapon nato pagkakanta, di ba? Sige. Comment mo kung sa inyong kasulti sa atong video karon. I-comment niyo sa atong comment section. Sige. Sa mga bag-o po diha nga nasaag sa atong channel karon nga wala pa naka-subscribe, unya giganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige. Kaya na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out. Sino-sino pang tinatawag mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka ba naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino pang tinatawag mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang